Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. May padulsan ako. No. Nidilibay mo. Dagan! Shit! Murag bigo ko dyan ako. Dili! Kaluno na sa kasang kong gipuyan ron. Sabili pa sa kalabao. Basta! No! May mga tao sa unahan. Musuot ko ubalanan nila. Ay! Tabang! Nanghunong lagi ta din Magunsa man ta din Mangaon. Limot ka nga o patay kaon? Busog pamansad ko. Ha? Katuri mong kaon sa dagat kanina o niya busog pakahangtod karon? Di na. Manawag na ta. Japanese restaurant? Mahalo ni dinhi. Ano di? Suway sabta. Wata ka suway din sa una. Karon, manuway ta. Ang bugiro. Wati ha. Kay ako'y moabli sa imong pagtanda. Ako na lang. Ako na lagi. Lagay ko. Alina, nawag na. Gusto kang kuguson pati ka? Kuguson dayon ibundak. Sus, wag yung kalainan, Dave. Pero may ginoon mong gibuhat na ako. Ha? Kalusa man na. Ambot ni mo. Tanawa ra. Busog pa ka ng lakawa ha? Paspas kay ka naglakaw, sud sa restaurant. Kamahalon sa sud ining moong kananan. Glass kayo, Dave. Anong di? Makabayad man ta. Ayaw ka bala ka. Ay, nangagpay na sad. Bawal? Bawal ka di tauyab. Pero dili bawal sa best friend. Dana, Ding! ito taas. Agbay na sad. Kau ba sayon na dyan ko ni mugluo kong agbay to. Makauyab lang lagi ko kaawalan shoot ka. Agbayan kaya pati kagsama ini. Agkay pa. Lingkod na, baby ko. Bibihan ang mata ni mo. Para sa akong mga mata, baby paghihapon ka. Pipili. Busog pa man ko, kuy. Okay. Ako'y pili og pagkaon. O kung dili gihapon ka mukaon, sama sa akong gibuhat ka ganina, kung itong gihapon ta ka. Unsa? Yes, baby. Ay nalang pagkaon aron nga makahungit yapon ko nimo. Pero di mahiga man. Limited edition ran eh. May pahiyom ka. Kita ko. Ha? Wa mong quit. Ha? Liar. Sige na. Garaon kay ka, uy. Unya ka lang, good. Oh, imo na oh. Tag sa tagmino. Pili og imo kay magpili sa kog ako. Ikaw ako. Ikaw sa dako. Papa ko mahuman og sulti. Abo. Ikaw akong papiliun. Lagi. Ew, taka lang kag sagbat diha da. Ikaw sa dako papilion man. Siyempre ni nagapataka ana. Pilingon. Pilingon pud ka. Jenny, Oh, Josh! Ngano na naman siya din kung kainias ano. Murag ni uhong tawahan na. ikaw yun lagi. Hi! Nagkuyog mi si Dave. Oh, yes, I could see. Hi, Dave. Uy. Hi, kuno. Hi. So, naka-order na mo. Order anything you like. It's on me. Ayaw na. Magkabayad man mi. Yeah, I know. But it's a treat, pare. Nalipay lang ko.
Kawadamang ikakita na ko din karon si Jenny. It's so unexpected. So, what brings you here? Mangaon. Nanuroy. Ah, nanuroy mo gikan din mangaon. O pagkahuman, mamauli na diretso. May mo bang pugnan ko si Jenny? O dinilang una siya sa syudad? O ba na ko? Yes. Oh, Uy, babae. Dili ka mahimong magpabilin din sa syudad. Pwede. Kinsa ingon. Ako. Josh, sige Josh. Magpabilin ko din ni Obani mo. Jenny, good. Thank you, baby. Thank you. You make me so happy. Wait. May mga kauban ko nga mga negosyante. Balikon ko na sila. Then, sultihan nga, dili na ko makauban nila. Gikan din. Because I will be joining you here. I will. Okay? I'll be back. Okay? Sige. nga mo join man siya? Gimbitar din nato. Nga anhilan siya sa atong lamesa. Ikaw pa, kanina pagkit kay kastanan. Tiyak. Sige. Sakit na pagkakusi, ha? Murag namungot. Kay namungot pagkit bitaw ko. Ano namungot man ka? Iba nga ako'y mamungot. Kaya patakar kang tando. Nang papabilin ka din sa syudad. O ba natutawa na? O saan una pala kung pahimusalan ka niya? Dili siya mapahimuslan nun. Yun sa man yung pagkibaw. Ha? Naswito ka ba sa mga tao? Dili abi kay dato. Dili makahibaw nga mo pahimos, Jenny. Pahimos magay ng mga pobre. Parihas ra. Bisag asa pa kaibutang na agi mga tao mapahimuslan nun. Swerte-swerte lang. Basta kay mo pahimusad kus kahigayonan. Noon sa? Nga makakita naglaki. Dispirada ka, day? Dukay karon lang nako mahinuklog. Diyan na lagi kami kaon diya. Lamit lang sudan. Sa ato pa. Dili lami ang ako luto ganina. Wa ako maingon. Pero, paborito lang na ako ng Japanese kapag kaon. Kanon sa lang. Kalon lang, di pwede? Graagod. Pwede din na. Pwede. Ingon ko. Bleh. Gihiwian ko nimo. Basin, kita man ka. O ikaw? Unsa ka grade 1? Mupatol kag manghiwi nimo. Unsa ka? Kinder? Bleh. Ay. Di pa pildi ay. Suya lang ka. Di na pa pildi ay. Alam mo silang tempura. Mag-order pa ko daghan ini. Kay lami. Si Josh ba't ang mabayad? Bisag mo order kapag usak ka sako, bayran ako. Bleh. Uy, yun. Uy. Asa bang waiter din eh? Kay, order ko. Order! Waiter! Psst! Yes, sir. Mag-order ko usak ka sakong shrimp tempura. Uy, Dave, naiyak Kung sabay gusto nimong samtang niya pang waiter, ha? Aron nga, mausa na ito pagluto. Dali, sulti na. Usa ka planggana nga mami. Kano ka to, waiter? Usak ka planggana nga mami. Seryoso na, sir? Tininood na dong. Ipahurot na ako ininiyag kaon. Aron dili na siya magtuo nga, dili ko maka-afford para niya. Ikaw na. Napakaila yung order. Shoot! Tuo kag dili ko makabayad. Huh. Mag-order kong tao nga dili hambugiro nga akong ikatubang. Kay kalagputo na kay ko sa hangin sa akong gikaatubang as in. are you ordering for me? Oh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!